Kaon ka? Kaon ka? Panguha! Gutuma man di. Ang libre ba? Cookies ragon. Ah, unsa gud akong kwartahon gud oh. Oh, Sala man ni. Wa na po'y bungang tambis. Mga takong tambis ba? May naman. ano Ay. bi? Naamon to'y mangga ato. Ito kumahan ba? Bitaw sa? Kalami ato. Kabunga. Ah, ako pa yung pakuwaon, sakit kaya akong tiil. Ah, kapo yung panguha. Ako pa po'y pakuhaon. Nga manampod. Kung siya suguon. Ah, mo'y sige na din ha. Ay sige. Pinapulan dira. Tagaan bitaw ka. Nagaw. Gutom ra ba kayo? Oh, gyud na ka. Ah, kung siya suguon. Ah, pagkakapula. Taas pa kayong mangga. Gusto. Di na lang ko manguha. Pundo na lang ko diri. Kuman ako rason nila. Ay, husto. Ako inon nga walay bungang mangga. Magpadugay-dugay sa ko diri. Meanwhile. Ani, paningot na ko. Nitag magkakuan. Wala mang gibungang mangga. Ano kulmang ka? Makalagot man ka kung may spoonie mo. Pantay bitaw karog makakuha miya. Tara Ji. Ay mga ayo. Ayaw na lagi na. Alay na. Pantay Pantay na kag mangga. makakuha miya. Pantay mga ayaw ka. 2,000 years later. Sala naman eh. Nan, na ako. Laway. Laway. Ah, sige ka. Oh, sunod man lagi ka. Kalumi. Na tamad man. Wala na bunga ha. Sarili. Ngayon ka? Meanwhile. Ah, Sila sa mangga. Muna way bunga no? Ngayon may May bunga jud. May bunga, oh. Way bunga. Kaon ka? Kaon ka? Panguha. panukol pa.